Yes, mga kasiloy. Mag-ihaw tag manok mga kasiloy. Kay gutom kaayo mga kasiloy. Oh, ato nang himulbulan mga kasiloy. Kay nindot kaayog sa boring manok bisaya mga kasiloy. Oh, ato nang ikon mga kasiloy. Ato nang ihalob mga kasiloy makukuha ng mga pino nga buhok mga kasiloy. Kay ug ato pong ibaligyan ni atong manok bisaya mga kasiloy. Ang palit sa kumprador mga kasiloy, tag 170 raman ang kilo mga kasiloy. Pero kita mo palit sa manok bisaya mga kasiloy. Pilting mahala kay mga kasiloy. 450 ang kilo. O karon mga kasiloy, atong butang ng alugbati o kamunggay mga kasiloy. Kay nalata na mga kasiloy. Oh, ato din tilawan ang sabaw mga kasiloy og sakto na ba ni siya sa lasa mga kasiloy, oh. Tikman natin mga kasiloy. Oh, mana mga kasiloy, laluto na. Tay na mo. Mga na ta mga kasiloy. Atong butangan og sili mga kasiloy og limon. Oh. Ay no. Naon na ta mga kasiloy. Kay naluto na nga ako ang tinuwang manok mga kasiloy. Thank you for watching.